Mga kapuso, good vibes ang dala sa usa ka security guard sa Butuan City tungod sa iyang TikTok dance challenge videos. Atong ilailahon si Rynil Pineda, ang giilang The Dancing Security Guard of Butuan. Sir Nel maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka, sir? Ay, mabuntag, Sir Jill. May buntag, okay naman po din noon. Karon day off na ko, sir. Good to hear that, sir, no? Kay relax na ka karong adlaw ug nakahigayon ka din sa At Home with GMA Regional TV. Sir Nel, una nato hisgutan ang imuhang mga TikTok videos. Unsa ba ang istorya sa kinabuhi ni Rynil una pa man nahimong sikat sa TikTok? Unsa ba, sir, ang imuhang background sa pagsayaw? Kaniadto manggod, naadyo ko'y kaugalingong grupo as a dance group jud nga ug asa tong contest adto gid mi kanang tigsayawan, tigapilan og mga dance contest. Unya kaniadto ni agi gid sikat sa among lugar sa Cebu. O nya, usap ko ka choreographer, mao na akong sideline. Sir Nel, unsa ba ang nag-inspire sa imuha nga maghimog TikTok videos? Pagsugod na kong trabaho niya, labi na kay nanatay panginahanglanon sa matag adlaw, nanay pamilya. So pagsugod og trabaho, mura bitaw lain ang lawas, dako, tambok na kayo niya, mo one exercise, 12 hours ang duty niya, balay trabaho ra mo nang nakunahuna jud ko buhat og kanang TikTok account nga di ay pwede dito magsayaw, mag-exercise ta pasingot, mawala sa duka, mawas laay tanan, mawala problema. Ana, sir? Hurde palamande I like a bomba. I like a bomba. Ang TikTok manggod, diha nimo ma-share ang klase-klaseng talent. Tanang talent mo ma-share nimo sa TikTok, magamit nimo tapos labi na ka ng mga drama, sayaw, kanta, mag-rap pa ka diha, mag-unsang tuwad-tuwad pa ka diha, ma-share nimo sa TikTok. Labi na sa ako nga mahilig jud ko sa sayaw. Mo nang nakunahuna jud ko nga magbuhat og account ana kay isa man gud na sa akong gibasihan kana man yung exercise gud sa lawas kana number 1 gina nga mao mo gud na makamaayo sa lawas kanang kinahanglan kita exercise. Di man pwede yung sigang taglingkod nga security guard, sigang taglingkod si padakos tiyan. So nindot gyud nga maglihok-lihok gyud. Sir, kay lagi no makita namo nga sagad si mga TikTok dance challenge videos, naka-uniform pa ka, isip security guard. Unsa ba nga panahon nagahimo ka sa mga challenge videos? O kana gid hinoon, naagi hinoon ta sa ato gid hinoon ang gibutang sa sakto nga oras. Sama anang inig-off na ko sa trabaho, dalikyatan akong TikTok gidagmay or kanang break time nako. Gumapaniod to, sayaw dayon. Pero ang trabaho, perminti ang trabaho kay mahal man na ako akong trabaho, mao man na akong gikuhaan sa panginahanglan nun sa matag adlaw. Sir Nel, kay lagi nagka-viral, nagka-trending ang imuhang mga dance challenge videos. Nag-expect ba ka nga moabot sa sobra 600,000 ang imong followers sa TikTok account ug hapit na sa 5 million likes ang imuhang mga videos? Kanang ma-feel man jud ako nga kanang mas malingaw jud kog maayo kay balo naman ko nga daghag mo views, daghag mo likes, daghag mo hearts, daghag mo follow. Mao nang sobra ginaw kalingaw anang ako mga TikTok videos nga gipambuhat hantod karon. Sir, sukad pa sa una, nangandoy na ba jud ka nga mahimong usa ka sikat nga dancer? Oo,
ako hinuon kana gid hinuon sa una pag hinuon na ako gipangandoy nga taas jud ko pangandoy anang musikat jud ko sa akong pagsayaw. Mao lagi to nga kaniadto nga dance contest pa mong si apil-apilan. Hinuon niya agi mo gimisikat pero naputol na pod kay naminyo naman ta. Nanay pamilya so yung pwede og sayo-sayaw res ka na sa ligan. Wa nang buko mag-expect nga musikat ko ni TikTok kay ang ako malingaw ko mag-exercise pasingot ko mo ra gid na sir. Boom, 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 boom. I want you in my room. Let's spend the night together from now until forever. Boom, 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 boom. I wanna go boom, boom. Let's spend the night together, together in my room. Alright, daghan kay salamat Sir Rhinel sa pag-share sa mong istorya nga kakuhaan gayon og inspirasyon sa mga kapusong Mindanawan ug syempre sa pagdala good vibes sa matag adlaw. Okay, salamat po kayo Sir Argel. Kini ang At Home with GMA Regional TV.